Giulan init kaya kung binignit. Agoy may. Agoy, mamalihin mi. Alin na mo. Giulan na mi, giulan. Mamalihin mi dito sa eskwelahan. Giulan mi. Ay, kainit yun guys kung binignit oy. Luuy. Agoy. Giulan tao ng among binignit kapait. Namakwit. May gani. Pa? Iyan pa ka? Papa kaing sago Sag eh. inom sa unya na lang. Taksan ka ako. Sa una ka. Walang moy. Tiya. Ikaw ray una. Inom ka na siya. Ulan ko na. Hala ay is una man tingali ni. Pwede na siya sa bugat idungan. Ulan din eh. Bantog naglami. Ah, si buntit na anay. Tarong ba? Kinsa na buntit? Tiya nga eh. Ulan din na. Oy, madiskuta ha. Ilunod na lang ni ay. Idungan daw sa bugat. Ang abuhan diri basa kayo. Kay gaulan man gabi eh. So nibalihin mi didto nga side. Itong naay atop. Nya kay ning pakita naman si Haring Adlaw. Ipakita naman dayong na pud sila paingon diri. Dayong na pud sila, balik na pud sa lungga. Mao gyud ni team habhab nga bisan pag magbagyo, muhabhab gyud ni sila balik na pong abuhan sa original. Okay kayo na ilang Mama Wailin nagyaw-yaw. Haling ma. Magbinignit ni. Binignit pag ako binignit ani ron. Sagol? Dakanin ta tuy gisabaw. Unsa? Pirti nang din ay karisa. Unya ra. Kay gahi pa man. Gahi man ang kon. Dami kay nang gahi. Unang sabaw man di kuan ana sa puno. Dili kadua dayon. Balaka pa man eh. Katong gapaman. Dili mo karon ang baba ni sala. Katong ilunod ang tuno daan wa natay sabaw niya. Kuan lagi rin mahimong lana. Malana ba malana? Dili ba kay na mga gatas. Pila na kagatas tanan? Salawat ko. Kamanyakis oy. Uy, buro mi siya kag-grind oy. Trobe, gimingaw, wala ka kag-grind na gabi. Pila na kagabi paita. Oy, panguit pud madalagsa. Ari ko may na pud YouTube gamit. Tanan ni sa baba lagi. Oy, may patay katong iulma na to tong kadiro ni. Katu dako pato ani. Ni, Nipis na kayo to. Dili, katong dito ba? makasala ta adto oy. Nipis na kayo glubot. Lahi na po ilang kano. Yuli na po ni kato na po dito sa kandirong dako. Dili na, oy! Dili ba? Ay, ikuan na. Madiha gyud ay sakto. Sisi ko ana, kuani gamay siya. Mindset. Karti ba? Mindset ba bra mo titigtan aw ni Girly. Ang break, gili mong kilo sa suba. Kilo. Kilo ay. Break di balig. Pre katapat karabaw. Sa man gaya pa rin nagsag-ob ay. Anong nagkaon? Ito pa sa muntol. Pilit. Nalubog. Loyan. Milit ba? Kili sa kaldero. Namilit agad. Wala may nakugase. Sa tono. Kaya na. Tulo. Amne. Uy, hindi na birthday. Uy. Hindi ko alam sa mga maestres ang principal. Tagaag surprise. Wow. Wala na kabalong ang principal. Wala. So na giganahan sila anong principal. Sakto na kinapay na siya sa agol. Dapat. Mali na batasan man ninyo. Ikuan sa to ninyo bi anak gamay. Ang langal diretso man na niya. Tapay sa ulo guys. Ana ay. Hala, bali na. Tabangin niyo sa Iris. Sige, atong ko na dire. Pagkuha gamay nga kahoy, ana.
Bisa isa ka dudya. Gikuan sa pakbis. Nagda mo sa pakbis sa kalipas ay sa pakbis na gira. That's office. Okay. Okay, nakagunit ako luwag. Ma'am Ging, sponsor Coke 5 ka case. Isa lang sa ibutang gatas. Isa-isa Rabia pero nanubo man. Sige, lunod na tanan. Mura na pa man. Buyo kay mo ba? Mura bitog daghan kay mo mga unya, kamurang gupuha mga unya. Ala, grabe ka kal. No, isalig. Mura ka Ma'am Ging, hina mahurot. Sa una, kurot. Di sa Lunes, nanay mo sponsor umunggos. Karne. Nader na naman. Kaita. Di man po niihurot, kita pong isa. Galon. Ikuan-kuan lang, bana-bana. Ma'am Ging, magpalit tagay kong tubig. Karon pa na nanghid, kamul, dugay na Ma'am, kinuha. Kadugay na mo diri. Puro pa ka. Yabang mo siguro pa. Paklim na daw to inyong mga baldi, oh. Ah, lagi di Ang ay. lita. Wala day gidala. Di ko mudala kay baguod na ko. Lagi wala gid day gidala nila Helen. Wala. Sa akong listahan, akong subay, wala di ay inyong na release. Limat. Punuan. Puro ra gid kauluhan. Niabot na mong mama. Pagkara. Nagsagubog tubig. Mga anak, abot na inyong. Kuan, ang pato. Kuan. Naglabar tubig. Ikaw ray, kay iya na po na ilunod tanan. O si Vince pod kay in town. Okay kayo mga bay. Hinaya na ha, kay basi malusno ng kuan. Sabaw ay. Ayo malusno ng Kay ini ka bugnaw ana mo ugana na. lusno ang kuan. Sa kadaghan sa ilahang sagol ug bugas. Kuan ni ay. Kuan to yun eh. Butang mo na magdagdagan oh. Dili malata. Data naman na. Lasaw man. Wala. Gabayara ya kay. Yara may kanon ron eh. Binlan naman na. Kangkang nimi. Hulman na kay ay nga sudlanan. Oh, Kay kuan, kay Michelle. Isa pa. hada siya. Agunon. Oh, stura. Okay, next. Itawa. Mangaon, luto na among binignit, guys. Mo ni binignit kani oh. Kani ka. Gunahan nga na oy. Lami kayo. Oh, bintoy oh. Ko na kay gusok ba? Ang dami mo na lang sa balay ba? Lagi. Away mo hao. Wala nan. Isa ka ni plato. Bahala gaulan basta makakaog binignit. Grabe. Pagkapait. Tayong be. Pagpayong way. Sila po. Gaulan na. Nangaon ng gihapon mi ay bahala nang ulanan na di nakapugong sa among kaon. Ni ulan giulan ang among angkuan magay luto na among binignit. Oh. Mamalihin mi dito sa eskwelahan. Hala, ipabiking na lang ng beans dito. Beans, dada na lang na beans. Mamalihin mi. Ulan init kaya kung binignit. Agoy may. Agoy, mamalihin mi. Alin na mo. Giulan na mi, giulan. Mamalihin mi dito sa eskwelahan. Giulan mi. Ay, kainit yun guys kung binignit oy. Luuy. Agoy. Giulan tao ng among binignit kapait. Namakwit. May gani. Namalhin mi diri. Namalhin mi kay ang among kusina dito giulanan mami so namalhin mi diri guys. Namalhin mi diri. Katang bibuha. Hugas na kay aron makahulam pa daw mig utro hugasan ang Nakuha lang ni. ayaw na ka. Hulman na naman ato Tumulan pa sukuan. man eh. Tumulan ani. Sige. Istura na ay.
Bye.